Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Oh no! Daddy! Shit! Shit! Dinungkap mo sa daddy! Fuck it! Salbahis ka! You know nga dili ikaw ang tuyo kong dungkapon. Pero kalit kang ibibabag sa iyang loyo. Should I be sorry, daddy? Nga gisaw di mo ang kutsilyo nga para unta niya? Salbahis ka! No! Husto na mo sa inyong away! Daddy, dadong ka na mo sa ospital. Ayaw na! Damn you, old man. Bisan naglagot ko nimo, tungod din usan nimo ka anak. Pero dili sa ko gusto nga mamatay ka, ug ako ang nakaingon. Dali na. Pagtawag na lang, doktor! No, kinahanglan madaka sa ospital. But I'm still not sorry with what I did. Hanggaw ka yun, Paulo! Usa pa imong gipabot ya, bastard. Dali na. Dadong tanis daddy sa ospital. Nakabiyak na sila. Ilang gida si Sir Orlando paingon sa ospital. Mahimo naming magawa sa sedes gikan sa among gitaguan. Unsay akong buhaton karon. Wa pagihapon mauli sa sedes sa iyang panimuot. Ay husto. Ibutang ko lang siya sa Dinis Daplin. Kuhaon kong yawi sa underground nga atua sa lawak ni Sir Orlando. Dinhi una ka sedes. Imo kinintinuyuan nga maingon ka niini. Gipahimangnuan takadaan. Dili na ko angay pang makonsensya sa imong ginangatan karon. Diyara to ang yawi sa ibabaw siya na misita dinhi siyang lawak. Magdali kong balik sa silong. Armasod ko na si Sis dito sa underground. Ay, shit! Wa na si Sis sa akong gibinlan niya ganina. Ay, animal! Mapatiyan ko si Orlando kung maityasan na kong usa ka babae. Tiguang pa yun! Animal! Ay, Sis! Sis, hain ka! Nahibaw kung dili ka magapalayo, gikan dinhi, tungod sa imong kahimtang. Ay, ni aragod siya sa palibot. Nakuha ko na ang gibaat nga panapron sa akong baba. Ang gigapos na lang ni Sir Orlando nako sa akong kamot. Pero dili ko ka na mahimo samtang naglakaw. Sakit pa kayo ang akong tuhod o ang tibuok kong kalawasan. Gipasigahan ang tibok palibot ng manson. Makita ko niya. Mas dali ko niya makita sa kahayag sa palibot. Last ka na lamang, mataha ka ha. Dili ka ba ganin matulog karon, lugito na naman juga. Ayaw po dohay, mabuta ko. Ay, magado ka, mandiyo ko iniunya ba? Why? Nasab kitong manuktok nga murag gisilihan ang kibot ay. Sa muka gini mo guryo ay. Ay, bahala ka diha. Dili ta nakaablihan. Bahalag mahilis magkamot nimo nagtinuktok. O dili day ako. Dili ako mga abli nimo. Tabunan ako nito akong dalunggan be ni ining unlan. Bahala ka diha. Da. Ginoo ko santain taon maluoy ka pagmata. Ablihin ng pultahan. Santa! Sedes!
Haing man ka! Santa, blihitaon ko. Maluoy ka, pasudla ko. Reset. Kalagot ko ba ining pangita pa ko? May bukal mahinuon og dili oras ang akong dugo. Kadako na ba ining mansyon? Asa man ka siya mitago. Pero nakasiguro ko nga wa pa yun siya makagawas. Kaysa iyang sitwasyon, maglisod pa yun siya sa paglihok-lihok. Ay, nako. Dinoy, ano gipasiga rin mo ang palibot sa mansyon, ha? Husto! Unsa? Oh, ana-ana. Dapat ba na ako ang imong mga kapos? Salamat, Santa. Bigyan akong dili nagkamutabang panako. Pasaylua ako manay. Wala ako magadahom. Ikaw pa di ay ang diya sa luyo sa pultahan. Kaya abi ko pagsiguro na sab ang mibalik. Og ang mahitungod sa wala na ko pagtabang nimo kaganina dito sa lawak ni Sir Orlando. Pasaylua usab ako. Pero nasayod ka gayon nga wala ako mahimo. Nakasabot ko, Santa. Pero siya lang may buhaton nato karon. Ninghigayon na. Manghinaot ko nga katabangan ako ni mo, Santa. Siya lang may akong buhaton manay. Tabangi kong makabiya din sa mansyon. Uy, di pa silang Ginoo ko intawan. Usaon tamang ka sa pagtabang ni Ana nga dili kita masakpan. Pa sila magadungan makakita kamatay nito manay. Santa, Kalisod sa mga gipangayo na ko manay. maluoy in town ka, Santa. Ikaw na lang gid ang akong gilauman karon. Ayaw ba? Lisod baya manay. Mapresyur ako. Unya, daoy. Lisod yun lagi as in. Kaya na amagod siguro og si Tinoy nga kanunay nagabantay. Og labing siguro, gipangita ka na nila karon. Santa, dili pa ko gustong mamatay. Ay, si Kinsa ba'y gustong mamatay in taon manay, oy. Mahimo lang kong mamatay kung maluwas ko siya. Nagalisod ka magani og luwas imo kag kalingon. Nagahuna-huna ka pa nga magaluwas kag laing tawo. Ay, pero si Kinsa ba'y buot mo ipasabot? Si Clover? Siya ba imuhag luwason? Siya na naman kaya kahimtang tuod karon no? Daoy. May impyerno na gitingali ko inig apel kay Sir Orlando. Kay accomplice naman ako sa iyang binuhatan. Balik kami nagkubuya na. Ako ni uyo na sa iyang gibuhat. May impyerno akong apel nito. Ako may ihang gisugo kaganina nga magbutang og para pagkatulog sa ilahang giinom nga Diyos. Ay, naunsa naman kaya sila. Santa paminaw. Dili lang si Clover, kundi si Madam Ella. Siya lang? Uy, pagtarong diya manay ba? Usali si Madam Ila. Di ba nga dugay namang namatay si Madam? Sa pagpanganak pa lamang niya? May nakita ka bang haya? Ay, wala hinoon. Ingon na maguto nga gipakrimetra diritso. Wala na ihaya. Buhi si Ella. Uy, Buhi ang inahan sa kaluha. usalan. Lagi. Ang Ginoo ko. Why? Manay, Ginoo ko. Ginoo ko. Manay, Ayaw ko isumbong sa taon. Maluoy ka na ako, Santa. Santa! Abrihin yung portahan! Si Tinoy. Si Tinoy. Santa! Ayaw. Santa, maluoy ka. Santa! Maluoy ka na ako. Abrihin yung portahan! Kung dili ka gustong maani sa silot ni Sir Orlando! Santa. Layo pa ba ang ospital? It's quite far. Daddy? Dad? Ayaw sa paglihok, Daddy. Tingalig mas musamot pagdugo ang imong samad. So, you are an expert now. Dili mag-usama nimo ka edukado. Pero naibaw ko nga mas musamot pagdugo ang samad kung magsige pa siya lihok. Patay na ang tao kung dili na mulihok. Naglalis na usab mong duha. Mag-away. Ibalik lang ko sa mansyon. No, Balik.
Layo ras tinae kining maong samad. Yara sa kong kilid. Dili kini makapatay na ako. No! Dadun ti ka sa ospital sa lungsod. Layo pa kay kato. Mas duol ang klinik sa atong family doctor. Dito lang ko na aron magpaulit na dahin ko inig kahuman. Dili mahimo, Daddy. Kinala madala ka sa ospital. Kinala masiguro nato ang imong kahimtang. Dili ko gustong dunay daw ta mahitabo nimo. Thank you, son. Merong kalit manggihunong ang sakinan, Paolo. Unsay nahitabo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!